Human sa nitabo nga pagpamusil angol sa usa ka pintor nga nagpuyo sa purok San Isidro Lower Baluan, nagmando si Kapitan Bisa sa iyang mga opisyalis sa purok sa pagpahigayon og data gathering sa makatawhan nga nagapuyo sa ilang barangay. Tungod luwas sa peace and order concern, aduna usab mga kumpanya sa motorsiklo nga nagapangita sa mga nagapangutang nga dili na makabayad. So dapat kay kasagaran mo dati may nahitabo mo gud dinhi, no, nahihatag mi og barangay clearance og ang purok nahihatag bod purok, then para lang mag-loan sa motorcycle. So gigamit ng loan pag abot sa panahon nga naningil na, so pila nakabulan wa na bayad ni adto ano diri ni adto ang kumpanya. So adtoan sa purok, so dugay naman daywa dito gi-star. Gipaboran usab sa bag-ong purok chairman sa purok San Isidro ang kamanduan ni Kapitan Bisa o gipasalig nga himuon sa madali nga panahon ang pagtala sa makatawhan sa ilang lugar kung asa nahitabo ang krimen nga pagpamusil. Swerte lang nga wala mintimano ang biktima og nakagawas na sa tambalanan. O tinuod na naghatag siya kanang kuan sa mga instruction nga mag-data gathering ang tanan residente daan o kuan o kanang bago kuan yun og data. Mao na yang sulti sa mga. Kahibulan nga nahitabo ang pagpamusil sa purok San Isidro buntag sa Hunyo 28 sa kasamtangan nga tuig nga gikaangol ni Danny Panangan og ang duha ka mga suspect barkada sa biktima nga nagagawas sulod sa ilang purok. In the heart of changing lives, Christopher Jason, Brigada News.